Gawas ana, nagpatambang po si Kuan di nga apelido ato ni Kuan ay Taiko, Ma'am Taiko. Kay pang pa sitiskan sa iyahang anak nga nakitaan og leukemia ba. Itagaan ni Mayor og 5,000. Dapo ng tabang na pang tabang-tabang ba. Ingon si Ma'am Taiko, sa kadaghan sa politiko ngayang giduolan nangayog tabang, si Mayor ay nitabang. Buyag-buyag in taon. Kailan mo, kamong mga politiko kung nakadungog mo karon, nakakita ba mo karon, nakainomdom mo na nangayog tabang ninyo, sila na ko i-mention ninyo mga pangalan, pang CT scan siyang anak, na leukemia, walang-wala na, okay? Giduol mo, gipangayuan mo tabang, i-mention ako mga pangalan, kalyado man yung uban god. Sa ingon ni Ma'am Taiko, si Mayor Joseph lang ang nitabang sa kadaghan sa iyang giduol nga mga politiko. Nabulabog na gyud ta mo. Ay nako. Ita, mag-vote straight pa naman ta. Bida doon alam kananakin ng mga politiko, kaalyado o dili kaalyado, basta kay politiko di man day mo mutabang di ay. Ingon si Taiko ngay tabang itagaan ni Mayor og 5,000. Salamat kay Mayor kay sa kadagang politiko akong giduulan na ngayong tabang, ikaw ra gyud ni tabang. Bida po ning uban ay. Di ko na kaya ni Mayor og iyahon lang tanan. O bitaw ganing namili siya mga linyada nga arihan niya una-una og pinitik ba nga mutabang ba? May pumantong atong amigo nga si Bro Idlando Tangili, dili politiko, mutabang pa man. Ang uban in taon bro nga mga politiko giduol na ni Ma'am Taiko kay para sa iyang problema. Kuriyang gaba puning uban ay. Naagi yung mga tao yung unana, di mo tabang eh. Maunay ilahang abilidad. Kabalo mo kung saan ang abilidad nila? Kanang kamao mo dagan, kamao magpapili, pero di kamao mo tabang. Di basta-basta na inyong talent ba, abilidad ninyo. Kamao mo magpapili, pero di mo kamao mo tabang. Pila na wala na mo yung bisag 1,000 diya. Itabang na to sa mga nanginahanglan kay nagpahit na leukemia ang bata. Again, na si Mayor ni hatag 5,000. Anak na lang taon niya, kadaghang politiko gid Mayor ang gatuan, ikaw ra gyud nitabang Mayor. Itay. Baka dismaya ba? Kita kabutaran eh. Bida.
Pero di po kumubutar po ito sa katbang po rin. Pauntanan ako na kay giduol nga kuan. Nga dili linyada. Naoy. Kanya ni tabang. Wapod. Si Mayor na lagi ni tabang. Kung bitaw to nanawagan ang mayor, katong mga tubig-tubigan diha, ayaw mo pagduha-duha o tabang sa mga nagkalisod karong panahon na kay grabe ba kayron ang kuan, grabe ang kamatay karong panahon na. Katong namatyan 1.2 million na dayon. Grabe naman ay. Apektado kay tani kay taga-Digos ra kun na kung nahitabo sa ila posible mahitabo na to 15 days 15 days na kuha na confine sa ospital 1.2 million ang bill niya namatay gid pasyente ita si Ma'am Pitong taga San Miguel Singon pa ang kuha.